Yo, what's up? May buntag sa inyo, di mga. Anong buntag? May ngodto na day. Another day, another life, another blessing na sa no. So karon, daghan katag mga plano dire sa pinahin sa nato. So daghan katag mga plano dire mga nga wala pa jud matuma no. Usane nga plano kani. Kaning bag. Kani. Ni siya, ang bintinganan. Ug katong napay mas nagunaan ni kaning plano ay. Kaning panga, humana siya buhat, ang paghatag na lang kang Yuri no. Uban pang plano nga buhatonon pa. Ubay pa gyud. So kani gahapon pinaka usa sa akong plano gahapon nga wala matuman October 12 paghapon karon October 13. Kaning bonsai nga lubi no. So tungod sa kadaghan na to ganahan buhaton. Pero kay namte pagkatamaran usahay no kaning pagka-unya-unya gani, unya-unya antod nga mahimo gid noon nga wa kay mabuhat. Kay mas daghan man ang pahuway kaysa lihok. So pero okay na siya kay at least na kay plano imo lang ginang tumanon mo na sige ingon nga change the plan but never change the goal no. So dapat gid usa ka plano dai kang kuan dai. Katong last katong sa inyo nakit-an sa akong page no nga kasapan ko sa kong mama buntag sa iyo. Nagplano si mama nga tagan na lang si Bigman og pintos kay mahugog peace offering na mo siya ano kay wala na tuman yang order. Adara ako nang giputos og kuan ang pintos ni Migo. So ako siyang gichatan. Wala pa man siya mo reply dara. Ang pintos no. So ato nagplano ko nga ato nang ihatag karon. Pero pa man mo reply. So at least imbes last week ron tanan ako ihatag pero karon na to matuman na jud ni. So, mo siya ingon nga it's okay to change the plan but never change the goal. Muna siya dipinsa sa mga kuan atong pagkatamaran. So karon maligo sa umaga kay murag init na kayo, limot. So karon mga ano, padung na ta makatod sa pintos ni Migo Bigman. So niya din sulti ko nga kuan siya, dipinsa sa mga tamaran ng manyan habit pero kung kuan dahan ni kag plano nya maglisod na kag buhat sa imong mga plano dili siya tamaran guro. Kugihan lang jud ka sabi na kay mga priority nga buhaton. So ikaw man mo sa mga priority makuha na ka makugihan na kay ikaw man kugihan na kay kamo pahuway. Kugihan na ka mo pahuway kay labi na uban malimtan na nimo kay tungod sa kadaghan. So pahuway na lang ka. No? So karon kung ano ko sa Sir MC kita ta dito guys Bigman murag na amigo dito abot na siya dito. Pasundon ako na gusto ko ID pasundon ako nimo. Ako pasundon ka pa be. So na ta dito sa Sir MC mga gano ato pa itaon si Big Shoe. So nakakita din ni Master dire mga gano. So sir nagapunta na sir ito kanin sa bag canvas so itong paano to. Kung i-paint nimo sa bag ba? Canvas nga bag. Katong mo yung bag. I-paint nimo kanan siya kanan ba? Plamiran? Mo plamiran. Primer ba? Kanang kan. So, yung pintal ay lapis or base nga color no. Buta Hindi ka kung base. latex. Acrylic man to kung pintal. Select paint. Pwede na magwala kay base. Dito di kung na kay background na. May mag-background no. Isang plano ni landscape. Para ko mga buwak mo to ko i-paint to. Plano Ano mo. ni? So mananas ang yang sinarit asi. Sinirin. Nakay ko ano morning, sample. afternoon. Ano? Depende lang. Morning or one. Sunset. Kung ano ka nang plain ra nga buwak ra jud siya largo. Yung sabi senaryo niya may background ba kana tukto buntag. Pwede ano no, bulto, pwede Pwede pa. na kay magkakabaw ka sa mong color iputa sa buwak kay. Silbi kung sunset imong buwak o imong background muhang landscape kay morning o ha. Para mutaas-taas na ni siya mga magstorya sa kami lang magsabot rin. So padung na ta uli mga no. Natag deliver uli na ta uli. So nauli na ko mga no. So tambay sa dire. Yeah. So tambay sa tamaga no kay nato plano si G-Boy gahapon nga kuan. Mukha ko naglubi, may tag madayon ron. Lamaw jud ka? Ha? Lamaw ko na niya. So karon tambay sa dire lingkod-lingkod ta. Higda-higda dai. Paabot mo. Ay mughawa da.
Uban-uban tayo niyang hapon, no? Bawasan na na. Matalubi na. Nah, ito na. Ibang ibukaw-bukaw ha. Di, bawasan ka bukaw. Dali, matalubi. Ha? Kita rangon. Kita ninyo. Lamak barn ba? Doon. Nah. Matik din, no? Marami ka sa bahay sa mga amigo. Di siya kumawaw. Balag di sa dahon. Ino nagdus. Nah, tara din. Go na ta, go. Go. Let's go. Hindi ko din ba? Parang tagiyay. Tapos, tuyok-tuyok na may pangita dito sa mga purok nga. Asa na katumong kauban ng taon sa kuan eh? Among sabot eh. Duha na lang kabuok. Ako siyang giapas. Sila ha. Pag-apas ako, nawa na po ng uban. May di ay. Ano uban mo kanina dito? Dito sa tambayan. Kamusta sila pangitao, no? So, shout out din sa nagko, no? Trabaho na diri ang kalsada diri semua. Hindi to siya balik. So, sa nagplano din na ni, salamat kayo kay sige na maghisgot sa mong vlog nga kada kuan mag-uwan diri nga batik ang dan. So karon nilang gitrabaho. So salamat kayo diri nga trabaho sila. May snack na sila. So salamat kayo sa nagpa-project ani, no? Yara mga ga. May feeding. Natuman kita nang kuan. Amo ang plano. Kauban sa airplane. Ha. Oh, dapat masaka ka globe nanay mong costume mo. Insert giga para kusugay ka sa kawa. Buwak ni. So, kita-kita tayo niya ga ini ka timpla ni. Buwak. Nih. So maglugit kami diri mga ga. Dong na may uli mga ga. Lah tara mong ano? Train niyo ligon kini oh. Gaga kyan toy. Usa mga kilos. Wasa mga gaga. Usa mga gaga. Kana. Oh, namig kuan nga ano, namig buak diri, namig kuan padong ni uli, timplahan ni namo. Di ikaw. Sa mga vlogger. Parang di ayo sig siya talungag. Di. Lapay ka. Lapay. Mga ga. Ganira mi no maglubi. Pero sig tod kasi mo palit. Ako na lang mo lakaw ha. Hoy, paglihok na mo oy. Ha? Imong sugot. Nga, ang sa pamanday. Ako na nanonood ba? Oh. Ayos na kayo mong daan mga gaw. Munta tayo. Selamat kayo kay nindot na mong daan. Yeah. Minaw mo. Jara mga ga. Mana nagtimpla no? Nay, kayo ka nay. Ako na be, no? Katamaran kita muli, limot kong dagbaso. Oh, yabon. Wa ka bati nos kinit. Ha? Thank you. Kinit labon ilo. Sakto na. Okay kayo. Dahil lang gusto niya Lah. ikaw mismo. Oh, tigayin taon na ninyo. Tigayin taon na ninyo. Si Papad ba? Tigayin taon niyo si Papad oh. Lah. Hoy, pangalan mo daw. Pangalan mo ba? Ayoko ng babaeng katulad mo. Dahil lang gusto ko ikaw mismo. Lah, kamu gano'n sila. Yan na rin pag-diskarte no? Nakakita to ro? Kilom-kilom no? Ayoko ng babaeng. Ayoko ng babaeng. Taysa. Ilis nagbaso mga gano kay dinda ay. Baho mga kuan, kupras. Gaga. Tiga na. Kuya Jiboy oh. Atara ba ng train niyo? Gagaan tayo. Mga. Yanes. Usa mga gaga. Ha? Usa mga gaga. Sino siya sa kanal? Lah, do okay ra do. Okay ra do. Kana. Ngaon sa mga ga. Ako sa do. So, mao to siya mga gano. It's better to change the plan sometimes. Sometimes lang ay lang kada per minuto hapon. It's better to change the plan sometimes but never change the goal, no? Pero sa pagsugod ako vlog, ganahan ako mag daily vlog pero dili man ako matog edit. Ako ra usa. Wala sad ko gauli-gaulingong wifi pa. So, kuan sa ta. Atong video muna siya daily vlog nga daily vlog kay usay malatangan magadlaw. So, parehas sa kuan akong vlog gahapon. October 30 tagapon no? Mano? Ma. Kita na YouTube oh. Ma, October 30 tagapon no? So October 14 na karon, my friend.
October 14 na nako gitapos kay wala man ako nahuman gapon akong plano. So karon na siya gitapos. So hope ko magkita sa akong sunod video mga ga. That's all for today. Oh, that's all for this vlog. Hope ko nga di mo mapulaan. Ay mo kalimot mag-comment, like, share, and subscribe sa mga YouTube channel no. Ganoy TV. Anoy out. Bye-bye.